Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon mayong adlaw kaninyong tanan, labi na sa mga nakig-uban kanamo diri sa kampana ang tingog sa kamingawan sa Parasat Cable TV. O sa ngalan sa atong director o chairman niining maong programa, Monsignor Elmar Abakahin, maig-uban kami kaninyo sulod sa pipila ka gutlo aron paghisgot sa mga butang nga dunay kalabutan sa pagtuong Katoliko. Og nining segment ang atong isgutan mao ang doktrina sa simbahang Katoliko may tungod sa pagkumpisal sa pari. Nindot ni karon makigsunan kay at the same time naa kita diri sa hasaan sa Immaculate Conception Parish Church o van ni Father Dimly Valmores ang atong parish priest o yun sab sa tumakauban nga na dinhi karon sa Confraternity of the New Apologetics o dunay mga live questions no atong ihatag karon sa atong mga participants aron usab nga mahimong tampo alang nining maong programa. Kini nga segment usab sa kampana tingog sa kamingawan gikan usab sa Confraternity of the New Apologetics. Usa ka kahugpungan nga ilalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate sa Bishops' Conference of the Philippines o ninitungura atong ipaabot kaninyo ang mga pagtulunan sa atong simbahan Katoliko labi na gyud sa sakramento sa pagkumpisal. Now, kining pagkumpisal makigsunan inyo ning makita no nga practice sa mga Katoliko. Labi na gyud panahon sa Holy Week or Semana Santa dunay tay gitawag nga kumpisal ng bayan. But at the same time daghan kayo ang ga-question or ga-doubt nini nga maong doktrina sa katarungan nga matod pa nila makigsunan nganong isugid manato ang atong mga sala sa pari. Now ato'y pahibalo nga ang simbahan Katoliko nagtudlo nga ang usa ka tawo mangumpisal siya at least once a year tungod kay gituohan nato nga basin makasala siya o at least mortal sin or usa ka mortal sin sa kaisa sa usa ka tuig. Pero nyadtong gusto lugar og advance nga spirituality, advance nga paggitawag nato pakig-uban sa Ginoo, advancement of sanctifying themselves, ang pagkumpisal pwede sa himuon nga once a month. Gani dunay uban nga once a week yun no. Apan dili pod mayo nga pagkumpisal lugar mura og dili kayo sincere kay importante nini ang sinseridad sa usa ka tawo. Ang sala makigsunan doon natin gitawag nga sa atong gisugotan kagina mortal from the word mortem meaning kamatayon or death. Napoy venial or venialis. So, ato ning makomparar sa usa ka higala no. Example dunay manay higala. Ang usa kanila nakasala unya gamay ra nga sala and so na-offend ang iyang higala but ang ilang friendship nagpabilin gihapon sila nga mga igsuon or higala gihapon. Apan dunay usahay nga ang usa ka higala although suod kay sila makasala siya bugat nga sala nga makita nato nga ang ilang panaghinigala ay naputol, ang ilang panaghinigala ay mura og na-stop na. So diyan tungura naputol ang ilang friendship. So kung nato ning takdo sa atong Ginoo, makita nato nga ang atong friendship sa Ginoo usahay maka-offend ta. We are not perfect and God did not expect us to be perfect anytime tungod kay more or less makasala ta makigsuonan. Apan kini mga sala ato nga ginagmay gitawag venialis, it's not enough nga makaputol sa atong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. It's not enough nga maputol ang atong fatherhood no sa atong Ginoo nganhi kanato. Muna gitawag sa venialis, it's forgivable. Madunay sala nga gitawag og mortem diya sa Biblia nga maputol ang atong relasyon sa Ginoo. So muna gitawag mga mortal sin nga matud pa patay ang atong kalag makigsunan kun tay sala nga mortal sin. Say for example, ang sa maning mortal sin, kung usa ka kahoy, ang isa buhi, ang isa patay. So katong patay, mo to siyang makonsider nato kumbaga pa sa tao nga doon na say sala nga mortal sin, patay ang kalag ng 1 Timothy chapter 5 verse 6 sa Biblia nga dunay mga tao nga nakasala and then ang ilang mga kalag i-consider siya nga patay tungod kay walay grasya sa Ginoo. So kung lawas, patay kung walay kalag. Ang kalag usab, patay kung walay grasya. Now, pipila sa mga igsuon nato nga gitawag nato nakasala og mortal sin, humana sila na baptize.
Ang baptism nindot, no? Tungod kay in baptism, human ma-receive ni sa katao, example, adult baptism, human niya ma-receive ang baptism makigsunan, makita nato nga ang tao purified both sa iyang sala at the same time sa iyang punishment. Both pasabot nga kung usa ka katao dako na unya gi-baptize ka, pag receive nimo sa baptism, unya mamatay ka after sa baptism, ditso ka mosulod sa gingharian sa langit, dili ka moagi og purgatory. Tungod kay na-purify ang imong sala at the same time ang punishment. Pero nahitaw mo kay igsunan tungod kay daghan man sa ato nga gibunyagan, gamay pa, or dili pa kayo naka-mature, human sila naka-receive sa baptism, instead to live a holy life, ang nahitabo nakasala og balik, ni-relapse, no? Nakasala og balik. Now, ang baptism, kaysa lang dawaton. Gitulo ni sa simbahan, at the same time, gitulo sa Biblia, according to St. Paul, sa Ephesians. Muna nga, sa may mahitabo, no? Actually, sa mga early Christians, gitawag na nila og second baptism, no? Yung na tungod kay, another sacrament, gihatag sa itong Ginoo, nga mangumpisal sila sa pari. May gitawag og sacrament of confession, para nga ma-receive nila og balik, ang sanctifying grace nga nawala, gikan sa ilang paghimo sa sala, o kini nga sanctifying grace, again, gikan kini sa gitawag na to nga cross sa atong Ginoo. So, inguna na ang gravity, no? Inguna na ang gravity sa mortal sin. Nga gani ningon si Father Chad Reperger o sa ka-exorcist, in every mortal sin, the proper punishment is demonic possession. Okay? Nga pag makasala kag mortal sin, ang angayan daw nga silot niya na, nga possess ka sa demonyo. Pero nakita nato nga daghan nakasala og mortal sin, wala man na possess. Kana tungod sa kaluoy sa Ginoo. Tungod kanata sa era nga ang Ginoo kanunay nga gakaluoy sa tao mga kaigsunan. Muna hinungdan nga bugat kayo ang sala nga mortal sin. Na kung sa katao nakasala og mortal sin, patay ang iyang kalag, and so he does not belong to the community of God. In the same way nga ang usa ka patay makigsunan, no? Kung ang lawas walay kalag, patay kini, o kung namatay man ugaling siya, dili siya ibutang dili uban sa ato, no? Ibutang sa sementeryo. Ganahan ba ka mukaon nga patay imong atubang, or matulog ka aban yung patay? So those who are dead physically are set aside from the community of the living. Muna nakasala po og mortal sin, kay mortal bugat man nga sala, they are not part of the community of God, the heavenly kingdom of God. They are set aside. Muna hinungdan nga no nga, kung makasala og mortal sin, dili una makapangalawat. Nahimo sang rebelde sa atong Ginoo makiigsuonan. O naasa sa usa ka kahimtang layo sa Ginoo, dili siya duol sa Ginoo, although nga remorseful siya, mura sa usa ka prodigal son nga nidagan palayo sa ilang balay, so naa siya outside sa balay makiigsuonan, inguna na ang kahimtang sa usa ka mortal sinner. Patay ang kalag, and therefore, dili siya pwede nga mo-receive sa Holy Communion. Kaya nga naman, ang Holy Communion is a supernatural food for the community, para sa katilingban sa Ginoo, nga buhi ang mga kalag, katilingban sa Ginoo nga langit nun. So ito mortal sinner ka, dili ka una ipa pangalawat. So muni makigsunan ang kabugaton sa gitawag nato nga mortal sin. At the same time, ang simbahan naguna-huna nga basin makasala ka og mortal sin once a year. Sa ato pa di ay, ang ipasabot nato nini, nga ang dunagyoy strong ang obligation nga dapat nato makumpisal, kini lamang gitawag nato nga mortal sin. Ang venial sin, pwede pa ka na nga musimba. Pwede pa ka nga mangalawat, and then you can say sorry by your own, no? Nga mga ikagpasaylos Ginoo, without confession, mulinya ka sa kumpisala, no? Mulinya ka sa kumpisalan makigsunan. Mulinya ka sa pagpangalawat, no? Unya you receive, no, the Eucharist in a worthy manner. Importante ni kay recently this year 2023 magigsunan, dunay pari nga pagpakalawat niya, wala man gikaon sa tao ang hostias, gidala sa likod. So giduulan siya nga Brad nganong wala man niya magikaon. Nga nagdumili man siya, no? Di siya mo response. Ang nahitabo, nilupad ang hostias, ha? Imagine, nilupad ang hostias in the air, then nidagpa kinigbalik dito sa
gihawiran sa pari katong gitawag nato og butanganan sa hostiyas. It appears nga kung ang Ginoo dili makita niya nga dili kaangayan nga modawat kaniya, then dili gid siya makigsunan musulod diha sa imong gitawag nato nga lawas. Kay ang Ginoo balaan siya, infinite ang iyang holiness og dili tiaw-tiaw ang atong pag-receive sa iya. Munang importante gid sa katao nga mga lawat siya nga naa siya sa grasya o wala siya sa sala ang gitawag tog mortal sin. Now makigsunan makita nato karon nga kining gitawag natong usa ka sinner nga mortal sinner, he is out of the community. But nagpabilin gihapon ang Ginoo nga nahigugma sa iya. Dabi ginagid kung dunay mo pray sa iya, dunay gitawag nato nga actual grace nga tabangan sa Ginoo nga magrepent, maghinulsol og mobalik sa sabakan sa atong Ginoo. Pinaagi sa iyang simbahan. Muna nga kung sa kataon makigsunan like a prodigal son, gusto siya nga mobalik sa ilang balay. Kinahanglan siya nga muadto sa amahan anak nga balay. Say for example, imong anak ni Layas niya mobalik sa iyang balay, di pud maayo nga mo dito siya lingkod sa lamesa di mo kaon didto, no? Ang may tabo moadto siya sa iyang amahan dahil mangayo siya og pasaylo. Muning gipakita nato sa gitawag to nga prodigal son. Ang anak ni uli niadto siya sa iyang amahan, nangayo siya og pasaylo makigsunan. Muna nga usa ka tawo spiritually nga nahimo siyang rebelde sa Ginoo, mobalik sa community sa iyang parokya, mobalik sa community sa simbahan or sa archdiocese, kinahanglan siya nga muadto sa gitawag nato nga ministro or parish priest niya na nga maong simbahan or sa kapari nga gidesignate nga dunay faculty sa pag-receive sa iya. And that is through the sacrament of confession. Therefore, makita nato makigsunan nga mugawas yun ang doktrina sa pagpangumpisal. Umuning yun ni Jesus Christ sa Matthew 16:19, ang gahom sa Yabi, no, o Yahweh, nga gihatag ni Kristo kang Pedro. Ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, no? Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you lose on earth will be loose in heaven. Tungod kay, as explained, makigsunan, no, sa mga exorcists like Father Chad Deperger, ako ang iko to otro, nga when you sin, you are binding yourself to the demons. And in confession, the sacrament of confession loosens you. No? Gilus ka, na lingkawas ka sa gapos sa demonyo o gitagkos kag balik nganhi sa ato Ginoo. The power of binding and loosing. Na kini pong dunay Yahweh makigsunan sa tradisyon sa mga Hudyo. Doon na siya'y power kung kinsa ang pwede mo sulod sa temple to participate the Jewish worship o kinsa tong dito lang sa saglawas kay considered sila nga unclean. Mo nakita simbahan nga kining Yahweh nga gihatag ni Kristo kang Pedro, nagpasabot usab ni makigsunan sa power diha sa sakramento sa pagkumpisal, then si Pedro ang Santo Papa uban sa mga obispo nga dunay fullness of the faculty or fullness of the priesthood of Christ, doon na sila gahom sa pag-receive o balik sa usa ka tawo nga nirelapse o nakasalag mortal sin, o doon na po sila gahom nga dili kini dawaton pagbalik diha sa gitawag nato nga simbahan. So kini makigsuona, no, makita diha sa gahom nga gihatag sa to Ginoo. And so therefore kanama sila power niya na ang usa ka mortal sinner ang ayan sang mobalik moadto siya sa obispo. Na obispo kay naghatag ba ani nga faculty sa mga pari, pwede siya nga moadto sa pari o niya mo surrender siya dito, no? Mo surrender siya. And when you surrender kay you want to go back, you have to admit sa imong mga sala. That's why if you admit your sins, it is tantamount that you are going to confess. Imong ikumpisal ang imong mga sala, imong i-admit nga imo ning gibasulan ang imong mga sala o niya ang pari dayon mo pasaylo kanimo sa ngalan sa Ginoo, then you are received back in the church. Muna makita nato makigsunan nga gahom sa Yahweh nga gihatag ni Kristo. In addition diha sa gitawag nato nga panahon sa resurrection, gingnan ni Kristo ang iyang mga apostoles, ang sala nga inyong pasayloon kini, o ang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So muna hinungdan nga ang Katoliko nagduol ta sa mga pari ug nagsugid sa atong mga sala. We surrender back ourselves to God ug ang mga pari dunay katungod o power nining maong sakramento muna mosugid ta sa atong mga sala sa pari. Daw na ba naka-experience kaninyo nga mga umpisal, no?
Can you remember the last time nga nangumpisal mo makigsunan? Nindot na no tungod kay imong gi-release sa imong kaugalingon gikan sa gitawag nato nga pagpakasala. And in the Bible sa Mark chapter 2 no 7 to 10, makita nato makigsunan nga ang tao nga nagipasaylo sa Ginoo no, ang tao nga giyang forgive. Wala lang nag-presume no, wala lang nag-presume nga okay, forgive nako, pasaylo nako. But si Kristo mismo do nagyoy gitawag nato nga formal nga pronouncement nga ang imong sala gipasaylo na. So makita na to makigsunan no nga ilitok gyud sa Ginoo nga imong sala napasaylo na. So this kind of power gihatag ni Kristo sa mga pari because they are in persona Christi. Morning in San Pablo, they're acting in the person of Christ diha sa pagpasaylo nila sa imong mga sala. They're acting in the person of Christ and so they pronounce in the name of Christ nga ang imong sala napasaylo na. Kini makigsunan klaro kay ni siya diha sa balaang kasulatan. Now kaniadto lugar ang gitawag to nga way sa pag kumpisal is in public no, in public. And then with the community ginapasaylo sa pari makigsunan ang usa ka tao, gipasaylo sa obispo ang usa ka sinner in front sa community. At sa dihang na-develop na ang gitawag nato nga mga desert monks, doon na mga tao nga privately moadto dito mangumpisal sa mga pari. So dito na-develop no, dito na-develop makigsunan ang gitawag nato nga private nga confession. O sa Didache chapter 14 verse 1 no, o sa ginika klaro na to nga makita no, instruction of the apostles nga before mga lawat nakapangsugid na ba mo sa mga sala nga to sa obispo, nakapangayo na ba mo og pasaylo makigsunan. So kini lugar siyang idea, kini nga practice, gi-practice siya sa mga early Christians nga doon nagyoy pagsugid sa mga sala. San Pablo mismo ningon nga kung ako dunay gipasaylo, ako ning gipasaylo sa ngalan ni Kristo no, in persona Christi. Pero kita mga Katoliko ang ngayon nga musugid sa atong mga sala. And then imagine sa gitawag nato nga exorcism no, sa exorcism ang tao nga na-possess makigsunan, iyan ang isulti unsay mga sala no naa dinhi. Sa mga tao nga nagpalibot dinhi, iyan ang isulti nga muni imong sala brad, muni imong sala sister. Pero pag ang sala imo nang nakumpisal, never og dili na siya masulti sa na-possess nga tao. So kining butang nga makigsunan no, kining butang nga importante kay ni no, tungod kay makita nato nga even the demons cannot overpower the authority of the priest diha sa gitawag nato nga pagpangumbisal. Nga ang sala nga nasugid na ngadto sa pari, ang gitawag nato makigsunan nga dili na madumduman sa demonyo. So imong itugyan no, ang imong kaugalingon diha sa gitawag nato nga pagpangumpisal. Napatay na ilhan o sa katao nga medyo maguni siya sa pian, that medyo but sa pian siya. Then for 3 years according to him, 100 Cagayan de Oro, 70 to 100,000 ang iyang gastuhon, sugal, inom ug babay for 3 years. Now anong 3 years raman? Maybe because of the prayers sa iyang mama, sa iyang nanay, nga nibalik siya. Tod kanay tabo, nagsakit yung asawa ug yung anak no, gikan sa ulo paingon sa lapalapa. So simply na siya pride, so ngita siya doctor, the best doctor no, diri sa gitawag nato nga Pilipinas. But before pa niya nakita ang doktor, na pobre na siya tungod kay wa man gyud makatambal. Baligyan ng properties, baligyan ng mga sakyanan. And according to him, nagbackline na lang siya diha sa Abugon kay nga dalan sa Cagayan de Oro. And one time, nalabyan na yung mga barkada sa inuman. Iyan siya kung hanggaton ko nilag inom, dili kusad mo dawat. Pero wa po'y ni dawat yun saya. Makigsunan, no? Walay ni bali-bali saya og hanggat nga brad inom na. Nakapaingon sa katedral o pag-abot na dito, ang natagbuan is Father Chapman. And you know Father Chapman considered a holy priest. Giingnan siya nga mga opisyal. So gisulat niya ang mga sala back to back no, 10 pages. Sugid taman sa ginawa kanang hilak yun no, kan tinuod yun nga pagpangayag paghinulsol. And after confession, niuli sa silang balay. And you know unsa nahitabo?
nakita niya nga dungan gid siyang pagpangumpisal sa pari. Nangatangtang pod ang kagid sa iyang asawa o sa iyang anak ug naulian, no? Gikan nito naulian ang iyang asawa o mga anak. And that is because of the power of confession, makigsunan. Naa ang Ginoo niini. Now makigsunan dito sa pagpangumpisal, ang requirement yun sa pagkumpisal, gining gitawag nato nga repentance, the sorrow of sin. Ang atong simbahan nagtudlo nga kung ang usa ka tawo mangumpisal, no, importante nga part. Kung ang usa ka tawo mangumpisal, unya perfect ang iyang sorrow, apil ang punishment matangtang. Okay? Pero kung pagpangumpisal nimo, dili perfect ang imong sorrow, labi na nagkumpisa lang ka nga walay sorrow, nagbasa lang ka, for example, mura lang ka naglitok og listahan sa utang sa imong pagpangumpisal, then questionably ang imong pag-adto sa kumpisalan. Kining gitawag og imperfect sorrow, mo ning gitawag attrition. So ning attrition, usabot nga doon na kay fear, doon na kay kahadlok nga base niya og latiguhon ka sa Ginoo, i-punish kaniya sa gitawag nato nga impyerno, ug tungod ana kahadlok mangumpisal ka, no? Kumbaga pa sa ordinaryo lugar nga kahimtang, nakasala ka usa ka tawo, no? Paglaban niyo buak ang kuan, glass window sa balay sa musilingan, niya tungod sa imong kahadlok na kay sorry. So gitawag nag-imperfect nga way of sorrow diha sa imong pagpangumpisal. But ang positive nga aspect is love, no? Nga you say sorry to God tungod kay you love the Lord. Now, if you do not love the Lord, you have to pray, Lord, dagay ko og grasya nga mahigugma ko sa imo pag-ayo. So ang saying sorry out of love is lahi, no? Imagine do na kay tawo nga gihigugma pag-ayo. Pwede mong asawa, ginikanan, anak, igsuon, and then na-offend nimo siya, no? Unintentionally na-offend nimo siya. And you say sorry tungod kay dili nimo gusto nga maguba ang inyong relasyon. Mo nang gitawag to og contrition, metanoia, no? Metanoia, change of mind and heart. Nga nasa imong kasing-kasing nga dili na gyud ka muotro sa pagpangumpisal. Nganuman, tungod kay giampingan nimo pag-ayo ang relasyon nimo ani nga tao. And mo na siya diha sa Ginoo kaigsuonan nga we care our relationship with God. So dili ta gusto nga ma-offend ang Ginoo because we love him and he loves us. O dili ta gusto nga magguba ni, no? Magguba ni nga paghinigugmaay nato sa Ginoo. So we say sorry diha sa pagpangumpisal. O mo ning gitawag contrition, change of the mind and heart, makigsuon, metanoia, nga nasa imong mind nga dili na nimo utrohon pag otro. Ang uban nga example ani no nga ang true repentance daw nga di na nimo utrohon otro. Say for example imong gibutang imong kamot sa nagbukal nga tubig na init kayo. So di na gyud ka mo otro. So na ang repentance nga nasa imong kasing-kasing nga dili na gyud nimo siya otrohon. Kung ma-perfect ni siya, no, kung perfect ni siya, then pasaylo imong sala, lakip usab, no? Lakip usab ang gitawag to nga punishment sa imong mga sala mapasaylo. Imagine kung mamatay ka after ana, ditso ka sa langit, dili ka na muagi sa purgatorio makigsunan. So importante ang repentance, pagtan-aw sa imong kaugalingon diha sa imong pagpangumpisal sa pari. So dili ay maayo nga senaryo nga pagpangumpisal sa pari murag basta-basta lang, no? Na-experience pa nato Holy Week, kumpisal ng bayan, taas ang linya sa nangumpisal, no? Diha pa lang uban ga surrender na. Yan na pay uban nga ni insert sa linya. So nasuko ang uban, no? Nagubot, naglalis kay ano na ni-insert sa linya sa pagpangumpisal. Imbes kay gapangayog pasaylo, giabot sa sapot o kasuko tungod kay nag-ilog sa linya sa pagpangumpisal. So munang importante nga ang atong desire sa pagpangumpisal makigsunan naagyod. Unya ilitok gyud sa pari, no? Ilitok gyud sa pari ang mga gitawag nato butang nga angayan nimo makumbisal. Now, after nimo pagpangumpisal, lalitok nimo. Karon kay namay imong nadumduman. Uy, wala man ako to nakumbisal. Pasaylo ba to siya? Pasaylo siya makigsuonan, pero next time nga mangumpisal ka, dapat nga imo gyapong ilitok og balik. Now, what if kamulok ang pangumpisal, nakatulog ang pari, kaya di ba basta-basta, no? According to Monsignor Elmer, sa Divine Mercy lang daan, kanang Feast of the Divine Mercy, grabe, tag 7 hours to 8 hours ang pari maglingkod.
Walay buhaton na maglingkod, maminaw lang sa sala. Daw big nakatulog ang pari. Nya, Father, humana ko pasal, humana ka, nakamata. No? O si mo na yung sala, pasaylo ka. Pasaylo ba ka? Nakatulog ang pari. According to Monsignor Elmar Bakahin, pasaylo gihapon makigsuonan kay ex opere operato man kini no. Pasaylo gihapon ang mga tao nga nangumpisal. Ug unya ayo sa lakaw dito no, human ka nakasugid sa imong mga sala. Paminawa sa ang absolution sa pari no. Paminawa sa ang absolution sa pari kay tagaan kaniya og absolution, tagaan kaniya og prayer para ni pagtumbas no, para pagtumbas sa imong gihimo nga sala, and then as a form of satisfaction because we need to repair no. Diya sa kumpisalan sa dinang nga tagpasaylo, human nato nga na sulti sa pari, then we need to repair man doon na tay prayer, doon na satisfaction mo na mo mga di tawag manhamo, magimay ka Maria, 5 ka buok, ingon ana no. So dili pud mayong maguna-una ka nga uy, 5 ra man ka magimay ka Maria, balikan ko to akong isa ka bulig sa aging nga gikawat no, kay gamay ra man day. It's not good no, dili ingon ana pagigsunan, but there must be a renewal of life no. Human ka makapangumisal sa imong sala. Now what if dili available ang pari? Dili available ang pari makigsunan. Kung dili available ang pari, kung doon na kay strong kayong sorrow of sin, mapasaylo ba imong mga sala? Mapasaylo gihapon siya makigsunan. Kung nagbaklay ka, no, nakay mortal sin, gabaklay ka pa sa simbahan, na before ka nakasulod simbahan kay mangumpisal unta, nalimot makaginhawa, patay. Pasaylo ba imong sala? Pasaylo gihapon kay doon naman kay desire diha sa imong konsensya sa pagkumpisal sa pari makigsunan. Importante ni siya nga maklaro sa atong makigsunan. So kining mga butanga ato ni isugid sa pari. Dili pud pwede nga pagpangumpisal nato ang sala sa atong isilingan no. May atong sulti no. Nay pari na reklamo nga ang babae nang umpisal ang sala man siyang bana ang iyang gisugid no. Dili pwede nga ang sala sa imong bana mo imong isugid diha sa kumpisalan ang imong sala makigsunan. Then if possible, do not justify no. Ayaw i-justify nga nakasala ko Father tungod man gud sa ila Father no, sila magid hinungdan nga nakasala ko. But try to humble down and say nga Lord no, Father, nakasala ko. Okay, marag ganahan magyud ko nga sala, gusto maginong himon nga sala, gi-decide gina ko nga himon nga sala despite nga kabalo nako. Then di na nimo himon og otro no. To admit one's guilt is very difficult no. Kay si Adan ug si Eva tinuluray man. Sa dihang nakasala si Adan, niingon sa Ginoo nga gitintal ko sa babae. Ang babae pod niingon nga gitintal ko sa halas. Na matud pa ni Dr. Bulister nga ang halas pod niingon pod gitintal ko sa mansanas no. Yung na tinuluray. But we need to accept before the Lord nga Lord, sorry kay nakasala ko ug kini imong isugid diha sa pagkumpisal sa pari makigsunan. So kining tanan imo ning i-narrate no. Katong mga sala nga wala gipagid nimo nga sugid, importante kayo. Kaya sa atong gi-mention ganina, it's a miracle nga dunay healing na hitabo sa katao nga human sa nangumpisal, dunay healing nga nahitabo sa iyang pamilya tungod kay we are born with representatives. Ang atong ginikanan representative sa tibok pamilya, unsay desisyon sa ginikanan nga batok sa Ginoo, mosunod ba sa Ginoo, unsay relasyon sa ginikanan paingon sa Ginoo, apektado gyud ang mga anak ni magigsunan. Kini gisulti pod no diha sa Exodus nga do nagi-effect sa mga anak. Muna nga kinaton ng limpyuhan ang atong kaugalingon. We need to be purified because after purification dunay illumination nga mahitabo nga ma-illuminta nga dili day maayong paghimo sa sala, and then mohato ning union kanato uban sa Ginoo. And this spiritual union nga atong mahitabo diri or masinati sa kalibutan is somehow a foretaste of heaven kadito sa langit magigsunan, you and your God becomes one. O kini mga butang nga hinaot no nga ato nang sugdan karon. Kung atong wala pa nakapangumpisal sulod sa dugayng panahon, hinaot nga dili mo maglangan. Pwede man no human sa misa baka sa pari or mangutana kano sa ang schedule sa pari sa pagpangumpisal. Then pagpangumpisal and ask the guidance of the Holy Spirit nga imo tong masusi pag-ayo ang imong kaugalingon, ang mga sala nga imong gihambin sa dugayng panahon ato nimbuy-an, atong isugid sa pari, moduol ta sa kumpisalan kay usa kini ka sakramento na ang Ginoo niini. O magigsunan no, ang next atong nga segment mo ang pagdawat sa mga pangutana sa ato mga audience nga niya karon
o atong tawagon ni matag isa kanila. Mayong adlaw, Brad Clive, kalimutan no. Ako dahil tuod si Greenbirds, Team Mario, Disikan, gikan sa Hasaan, Misamis Oriental. O nga salamat kayo sa imong gihatag ganina no nga pagtuluran may tungod sa pagkumpisal. Brad, ang akong pangutana kay ganina nagisgot ka man sa venial o mortal sins no. Pwede ba nga maasoy nimo kung unsa kini ang mortal, ang specific yod nga mga sala nga makonsiderar nato nga mortal kay wala ta kabalo, ako usab la kabalo nga katuday akong gibuhat ay nga mga sala, mortal na day kato, unya wala na kumpisal. So okay lang siguro kung venial kay mapasaylo pa man. So kana lang siguro bro, pwede ba nato ma-istorya, ma-enumerate kung unsa kining mga sala nga gikonsiderar sa atong simbahan nga mga mortal sins. Kana lang Brad, og salamat daan. Salamat sa pangutana ni Brother Greenbirds, Team Mario, kung unsa ang mga sala nga mortal sin, no? Ingon uban nga kana ko naman libak sa ugangan, no? Dili kana makigsunan. Ang mortal sin doon na siya qualification. Una, dako siya nga sala or grievous sin. Dako nga sala. Then kining dako nga sala, ang tao naay knowledge, no? Naay knowledge nga dako gini siya nga sala. Ay katulong nga commission, yung condition I mean is doon na siya freedom, doon na siya free will. So na-commit niya ang usa ka dako nga sala nga nasa freedom sa pag dili unta niya, no? Wala sige pugos nga iyan to i-commit or dili. Nasa knowledge nga dako nga sala o dako kay nga sala ang gi-commit kana mahimo siya nga mortal sin. Say for example, pagpatay, no? Kung nakay knowledge nga ang pagpatay dili mayo, wala ka gipugos, no? Wala ka tiuni, wala ka gihulga, wala gitreaten ng pamilya, pero imo gid siyang gipatay out of your freedom, na imo gid na-commit, no? Actual gyud nga pag-commit sa maong dako nga sala, ma-consider siya nga gitawag no pagkaigsunan nga mortal. Kung wala ning usa sa mga condition, walay commission, nya wala siya freedom or wala siya knowledge, dili siya mahimo nga mortal sin. Usa lang siya ka grievous nga sala makigsunan. So mga grievous nga sala, abortion, no? Pagpa-abort. So kung intentional ang pagpa-abort, na nay knowledge ang tao nga naghimo niini or nagpa-abort o siya ang nag-perform sa abortion, ma-consider yun nga kini klaro nga usa ka gitawag na to usa ka dako nga sala, at the same time mortal siya nga sala makigsunan. And then ang uban pa nga mga sala, example usa ani atong bantayan kang catechism nagtudlo nga ang dili ka mosimba sa Domingo. Ang dili pagsimba sa Domingo grievous, dako siya nga sala. Wala kay reason nganong dili ka mosimba, no, kay na may exemptions nini. Say for example, ang masakiton, nagbantay sa masakiton, nagbantay batang gamay, exempted sila, dili mo simba. Or na kay trabaho, di ka pwede maka-day off, no? Depende sa abot mo sa Ginoo. But kung imong intentional, na kay knowledge nga grievous nga sa dili mo simbag Domingo, then it will fall down to mortal sin. Muna doon ay mga pari or lecturers mingon nga ang dili pagsimbag Domingo, mortal sin. Kana kung doon na kay knowledge o doon na kay free will or freedom nga pwede unta nimo nga himuon upon out of your free will, wala nimo gihimo ang usa ka butang, mahimo siya nga usa ka mortal sin. O kining mga butang nga na-commit na to nga mortal sin, mo ni ang angayentong ikumpisal sa pari makigsunan kay it causes the death of our soul. Salamat kayo sa pangutana ni Brother Greenbirds, Ate Mario. Maayong adlaw, Bro Clive, o sa atong mga tigpaminaw ning atong tulumanon. Adunay pangutana nagagikan sa atong mga igsoon usab nga Katoliko. Kabahin gihapon sa imong topic nga kumpisal. Ang pangutana, niadtong panahon nga ang simbahan ug ang estado wala pa nagbuwag o wala pa separasyon sa church and state, nagpabilin bang ang secrecy sa kumpisalan ni anang mga higayuna? Bro Clive, mao kana ang ilang pangutana. Og daghang salamat. Salamat sa pangutana ni Brother Renanti Rapisora may tungod sa
seal of confession or secrecy of confession. Kaya usa kini kasagrado nga sekreto makigsunan nga gipanumpaan po ni sa mga pari. Kung dunay pari nga mo divulge no sa gitawag nato nga unsay gikumpisal sa ila, this is ground for excommunication. Not only nga mawad-an sila sa faculty sa pag-serve as a priest, but may excommunicate sila sa atong simbahan katoliko. Munang makita nato nga ayaw mo kabalaka no. Anyway, ang pari pod nga inyong gikumpisalan dili na makadumdum sa imong sala tungod kay ang imong sala parehara sad sa mga sala sa uban nga ikumpisal sa pari. Dili siya unique nga sala, at the same time kadaghan na makadungog ang pari ana nga sala makigsunan. During sa Inquisition no, ang actually in general, I will speak in general nga ang mga pari makigsunan naningkamot sila nga kadtong mga heretics no, kadtong mga heretics nga makumpisal sa ila makonvert og balik. So ang intention sa una, not because ipaangkon sila nga heretic ba or dili, but known heretics, then kini mga known heretics, ipakumpisal sila, iparepent sila para makabalik sila sa simbahan. So meaning to say, doon na pre-knowledge, no? Doon na pre-knowledge makigsuunan nga kini sila mga known heretics. Ang tuyo ato sa mga pari simbahan kay kadto mga heretics panahon sa Inquisition, most likely kaila po nila no, kaila po nila magigsuunan. Dili sila gusto nga mataral ngadto sa gobyerno. Kay ang gisulti sa history, say for example no, sa Compton's Encyclopedia, volume 12 makigsunan, nga ang simbahan dili gid mo participate of bloodshed. So any gitawag nito executions no, death penalty was executed by the government. Mo nang netong tungura dili po tamingon nga zero ang abuses. Nay mga abuses no, but small lang nga mga amount of abuses makigsunan. Kaya sa ito nang gikaingon no, gi-research ni, you can read it in the Catholic Encyclopedia, nga ang tuyo po sa mga pari kaniadto nga makabalik yun ang mga heretics. Dili tungod para nga sunugon sila nga buhi no, dili ka nilang intention kundi maningkamot pud sila nga dili ma-penalize mortally. Muna kadto mga heretics gusto nila nga mangumpisal for repentance para nga dili sila ma-penalize sa gobyerno. So but sa Bernante no, in general ang simbahan naningkamot gyapon nga ma-preserve ang kabalaan sa gitawag nato nga sakramento sa kumpisal panahon no, sa gitawag nga Inquisition. Daghan kayong salamat sa maong pangutana. Maayong adlaw sa tanan. Nagpasalamat ako nga nakaabot ka din sa among parokya, Brad Clip. Akong pangutana, in related ni siya sa atong pangadyon, ang isa ka tao, sa dili pa siya nadungog na siya sa Ginoo. Karon akong pangutana, kay unsa mahitabo sa usa ka tawo kung dili mo gamit sa usa ka pare nga mangadji siya, mudirekta na siya sa Ginoo sa iyang mga sala. Mara kadto daghang salamat. Salamat kayo sa pangutana ni Brother Ruben no, tungod kay naman sa Bible nga ang Ginoo nakabalo namang yun no. Kabalo na siya sa tumasala wa pa nato gihimo, kabalo na ang Ginoo. Kabalo siya sa atong pangayon diha sa pagampo. So what if ang tao moampo siya, morditso siya sa Ginoo, niya apil na niini ang pagsugid sa mga sala no, didto siya mo direct sa Ginoo. Una may tungod sa pagkumpisal, kung wala lang siya mortal sin no, Brother Ruben, kung wala siya mortal sin makigsunan, pwede siya mo direct to God. Dili kinahanglan siya nga mangumpisal sa pari. Kaya ang relasyon sa Ginoo wala man maputol. Pero maayo gihapon no. Dako kayo ikatabang gihapon kung mangumpisal siya sa iyang mga sala ngadto sa pari. Next, kung mo direct sa Ginoo tungod kay dili available ang pari, or example nasa sa layo kay nga lugar but no nga wala availability lisod di kay no, ipaadto pa ang pari dito, walay chance lugar ibutang nato, walay chance nga makaadto siya sa simbahan na nasa mortal sin. Kung doon na lang siya tinuod nga pagpasaylo according to Bishop Kasikas natong professor sa theology,
Ayan ang explain nga mapasaylo gyapon ang imong sala. Now sa ato mga pagampo, no, although nasayod na ang Ginoo unsa ang atong ilitok sa ato mga pagampo, but according to St. Thomas Aquinas, nga dunay mga butang gihatag sa Ginoo sa ato bisan dili nato iampo, no? Apan dunay sa mga butang nga ihatag lamang sa Ginoo kung atong pangayoon diha sa pagampo. Na napag-isumpay nini. Og dunay say mga butang nga ihatag lamang sa Ginoo kung magampo ta unya mangayo tag panabang sa mga santos, og dunay mga butang nga ihatag lamang sa Ginoo sa ato kung mangayo tag panabang sa mahal nga Birhen Maria tungod kay sa cross ang atong Ginoo iyatang gitugyan sa iyang inahan. Salamat kayo sa pangutana ni Brother Ruben. Okay, Brad, nga ko'y lain nga pangutana, no? Nagbase man kita sa Biblia. Nga kong pangutana, makita ba nato diya sa Old Testament o New Testament nga gi-required gayud kita nga mokupisal sa atong mga sala ngadto sa mga pari. Ana ba kana diya labi na gayud bro diya sa New Testament. Mabasa ba nato kana diha? Daghang salamat bro. Salamat sa pangutana, no. Ikaduha nga pangutana ni Brad Gunbergs makigsunan kung requirement ba ang pagkumpisal based sa Old Testament o sa New Testament. Kung mobalik ta sa Old Testament, it was presented, no, by Scott Hahn nga ang Ginoo bisan sa gitawag Genesis story nagpakumpisal siya kang Adan o kang Eva by asking them questions, no. Asa naman mo gikaon ba ninyo ang gidili nga prutas? So ang Ginoo gusto i-dig out ang kasing-kasing ni Adan o ni Eva makigsunan tungod kay gusto niya nga maghinulsol si Adan ug si Eva, pero wala nahitabo, no, tungod kay tinuluray man sila. So makita nato nga ang pinaka inner core or essence sa confession is ang repentance. And it is a requirement of God, no, nga kinahanglan ang tao mag-repent makigsunan tungod kay dili man ta makaduol sa iya without forgiveness, and we cannot receive forgiveness without repentance. Manan St. Peter, no, sa Acts chapter 2, ningon siya repent, no, para to receive the Holy Spirit mag-una gyud ang pag-repent makigsunan, and consequently ang usa sa mga process nga ang atong pag-repent is ma-acknowledge sa Ginoo diha sa gitawag nato nga sacrament of confession. So makita nato nga doon na gid siya gitawag to part ni siya sa pamaagi sa Ginoo, and we are required, no, labi na sa nakasala og mortal sin tungod kay out na ka sa community. Mura ba og kung usa ka anak nga niadto na sa layo, no, sa prodigal son, going back to the prodigal son, niadto ka sa layo, then mo balik ka makaisunan, you cannot come back actually, no. Dili ka mo balik sa inyong balay kung walay repentance mahitabo. So katong imong pangayog pasaylo, no, of verbal asking and saying sorry sa imong papa, o saan na to siya ka-expression sa imong inner repentance. Muna nga ang pinaka-require sa Ginoo is ang repentance, then it will lead us, no, it will lead us sa pagkumpisal sa atong mga sala ngadto sa pari. Tungod kay kung dili pod nato, no, i-admit ang atong guilt diya sa pari makigsunan, then how can the priest render forgiveness kung wala tay admission? So therefore naagid ang pagkumpisal o makita nato nga sacramentally requirement gid sa makigsunan ni adtong naka-relapse, nakasala og mortal sin human mabunyagan. Daghang salamat kayo Bern Gerber sa imong pangutana. Mayong buntag pag-usab bro Clive. Dugang pangutana gikan sa atong mga kaigsunan gihapon. Ila lang giklaro bro Clive nga nahisgutan man sa dihang ang tao makasala sa salang mortal ang iyang kalag namatay tungod sa maong sala. O ang ilang pangutana nga di ba ang kalag immortal man? So mahitabo ba nga kung makasala siya sala nga mortal, mamatay kini o unya buhion pag-usab? Mao lamang kana ang ilang pangutana nga dugang bro Clive, og salamat. Salamat sa pangutana ikaduha ni Brother Renante Repiasora may tungod sa immortality of the human soul. Nga na-mention man nato kaganiha nga ang kalag sa kasala patay, no, kung walay grasya na immortal man ang gitawag tong kalag. Anyway, ito ipasabot, no, nga ang word nga kalag sa Bible
lain-lain ang pasabot niini, no? Gikan sa Hebrew, ruah, meaning breathe. Then nephes, it refers to the whole person. Then pag-abot dayon sa Greek, pag-translate sa Bible into Greek is ang gigamit mao ang term nga pneuma, meaning non-material, and then psyche, ang mind. But kung ang simbahan maingon og immortality of the soul, it refers to the subset of your thought, ang tinubdan sa imong paghuna-huna, no? Ang tinubdan nimo dinha mo nang gitawag og kalag, which is non-material. Mo ningon na Ginoo sa Luke chapter 12, 4 to 5, nga makapatay sa lawas, dili kini makapatay sa kalag. So naturally, ang kalag is immortal siya. Ana ang understanding, no? Immortal ang kalag makigsuonan. Pero ang gipasabot nato nga death of the soul is in a metaphorical form. But pasabot nga ang patay, ang lawas makigsunan, patay siya kung wala siya kalag. So wala siya life, no? Without life. Pero ang kalag sab kung wala siya grace, considered siya nga patay. So nagpabilin siya nga buhi naturally, no? Nag-exist siya naturally, pero wala siya grasya. Therefore, dili siya pwede sa community or sa kingdom sa Ginoo. So kana ang lugar nga labor brother nanti gitawag na to nga patay ang kalag tungod kay wala siya grasya. But ang iyang existence nagpabilin nga nag-exist siya, no? Si example, ang usa ka mortal sinner, namatay siya physically, naray ang kalag, walay grasya, nag-exist kini. Apan considered siya nga dead diha sa katilingban sa langit. Mo dili siya pwede makasulod sa gingharian sa langit. So in that way, gitanaw na to ang kalag makigsunan nga patay. Apan nagpabilin siya nga immortal naturally, but in a different way, no? In different level of understanding, nga gitawag sa simbahan nga patay, kana tungod kung wala siya grasya. Dagan kayong salamat sa pangutana ni Brother Renante Refesora, nga po na kuha gikan sa itong maigsuon nga nag-participate ka na to nining tungura karon. Dagan salamat Brad sa imong maayong nga tubag. Kini akong ikaduhang pangutana, follow up lang kini sa akong pangutana ganina. So sa ato pa, ang atong mga kaigsuonan nga mga lahi sikta nga wala mo to sa pagtulunan nga Katoliko, layo gid ang ilang chance nila sa umaabot nga paghukom sa Ginoo. Layo gid sila or dili gid sila maluwas. Marang pangutana. Salamat sa pangutana ni Brad Ruben. Kumusta man ang atong maigsuon nga mga dili Katoliko? Dumb na ba sila dito tungod kay dili sila maka-access sa pangumpisal? Una, ang simbahan nagtudlo nga ang sanctifying grace ma-receive lamang diha sa sacraments. Wala lain nga gitudlo atong Ginoo niini. And ma-receive lang na kung usa ka baptized person, valid way diri sa Katoliko and sa other usab nga mga denominations nga gi-acknowledge sa simbahan nga doon na sila valid baptism. Now kining issue mo ni ang gisgutan sa statement o explain ni Pope Pius IX sa iyang usa sa mga gitawag nato kaniadto mga pulong dugukan kayo, extra ecclesiam nullius salus. So outside the church there's no salvation. According to Pope Pius IX o yun man sa itong catechism, there are non-Catholics, Christians or non-Christians, nagpabilin sila nga mga buutan. So according to Pope Pius IX, dili sila i-judge sa Ginoo the same way sa ato nga mga Katoliko. But i-judge sila according to the natural law. Say for example, no, usa ka tawo dili siya Katoliko, unya dili siya ma-blame ngano dili siya Katoliko. And despite ana buutan siya, tungod kay following the natural law, nga ang natural law manggod ang atong intellect always siya makaila og kamaturan. Ang atong will always siya makaila og good. Now, under that condition makaigsuonan nga dili siya ma-blame nganong nahimo siya nga ignorante, no? Sorry to say ana nga term, unya nagbinuotan siya makaigsuonan, i-judge siya sa Ginoo ana nga level. Kay kining mga tawhana, no, una, kung dunay usa ka tawo nga nagkinabuhi nga buutan siya, nga dili siya part sa atong community sa simbahan nga Katoliko. Unya, buutan siya nga tawo makigsuonan, ang iyang life makita nato nga sama sa kinabuhi nga gitudlo sa Ginoong Kristo in a very unique and talagsaon humagi, he is connected with the church. Mo nang gitawag, he is a Catholic in spirit. Ang uban nga term gitawag nila og pseudo Catholics.
or sa diwa sa ilang kinabuhi, Katoliko sila. So dili sila outside sa atong simbahan o nang tungora adunay dako kay nga chance nga ma-save sila makigsunan diha silang pagbinuotan. But kung atong introduce ang kamatuoran sa ila, pag-introduce sa kamatuoran, wala sila nakasabot. Pabilin sila sa gawas. Ma-blame ba sila? Dili gyapon, kawa man sila na-convince. But kung atong i-introduce sa ilang kamatuoran, unya na-convince sila heartily sa ilang intellect o sa ilang will, klaro sa ila ang kamatuoran sa Katoliko. But in na lang gi-refuse, that is a refusal of Christ. And that's tantamount of a form of damnation. Tungod kay ilang manggisalikoy ang kamatuoran nga klaro na sa ilang kasing-kasing. But as long as these people remain innocent, wala din na maklaro ang kamatuoran, dili sila ma-blame o binuutan sila, then sila man kay gusuunan, doon nagyapoy kaluwasan. Daghang salamat kayo sa pangutana sa atong Igsoong Ruben o ginaot nga nakatabang usab kini og paghatag atinawan ngadto sa uban. May kaigsunan, salamat sa inyong pagkaig-uban kanamo dinhi sa kampana ang tingog sa Kamingawan o ginaot nga doon na kamoy nakatunan nining atong segment karon og sa uban pa nato no nga mga videos nga i-present kaninyo o sa ato mga followers kung nakita niyo nga nakatabang kining mga video, pwede po niyo nga i-share, i-subscribe or i-click ang like button pagkigsunan for the glory of God and for the love of the church. So sa ngalan na lang ni Monsignor Elmer Abakahin, ang atong director o chairman sa kampana ang tingog sa Kamingawan, ingin mo sab sa atong mga kauban sa technical department, kang Brother Christopher Ofrido, kang Brother Dennis Casinyo Sab, ingon man ni Gina Ibrahim, o kang Brother Dan Isma Gerong, o sa tanan kaninyo nakig-uban kanato, o saan nga nangutana kanato nining hapon na karon o sa atong pagig-uban karon, Brother Renante Repisora, Brother Ginbers Di Mario, o Brother Robin Momar, o sa tanan na lang nga kauban to sa Confraternity of the New Apologetics o sa kakahugpungan nga ilalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ingon mo sab sa atong obispo sa Archdiocese, Archbishop Jose Cabantan. Dagan salamat kaninyong tanan ug ang ginuunta kanunay manalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.